Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Okay ra gyud. Um, Nalipong ko. Mura kong malamba. Ma'am Rian. Ma'am, gunit ako, ma'am. Gunit ako. Ma'am? Lagaw na lang. Okay ra ko. Dili, ma'am. Dili pwede. Ihatod na ka sa sud sa imong boarding house. Okay na ko. Boy, ina lang ko. Kaya rin ako ang pagsuod sa boarding house. Dili pwede, ma'am. Ihatod na lang ka sud. Kay tingaling maunsaw niya ka. Sige na siya. Gunit lang ako. Kay aga kong kapaduong dito. Gunit, ma'am Rian. Oh, hinay. Hinay lang lingkod sa sofa, ma'am, ha? Hinay lang yun. Nga. Kung sa may paminaw ni mo, ma'am. Basin may inhaler ka diha nga imong masimhot anon mawa ang imong pagkalipong. Okay ra ko. Okay ra ko. Boy, ina lang ko. Pero, ma'am, Sige na. Lagaw na lang. May trabaho ka para bagang gabiyaan dito. bitaw pero maniguros ako nga okay na ka. Basin may firmos ka din nga may sod nga initubig. Pwede naman kag initubig, ma'am, aron nga marang-arang ang imong pamati. Oh. Mitutok siya nako. Ayaw paglingaw, Sir Franz. Tanawa ko. Oh. Ha? Nganong maglikay ka man ako. Ngilad pagkukukitsura nga angay mong likayan o dili ni mo magustuhan. Ma'am, mag-init lang kong tubig aron mag-init kong tubig kung pwede aron nga mainom nimo og maarang-arang ang imong pamati. Tutuki ko, Sir Franz. Og sulti ko kung sa'y reason nga no nga. Wa ko ni mo magustuhi. Ginoo ko. Gikunita niya. Hugot ang akong kamot. Tubag ako, Sir Franz. Unsay ako buhaton aron imo kong magustuhan. Ma'am Rian, murag kuan kining Dili ba di ay ko gwapa para nimo? Sukwahi sa giingon sa uban nga nakagusto nako. Ma'am Rian, kuan ma'am, kuan. Wa ko mingon nga dili ka gwapa. Kung ako lang ang imong pangutan-on naa na nimo ang tanan nga kalidad sa usa ka babae nga gipangita sa usa ka lalaki. Unya, nga nung gipaliwa raman ko nimo. Nga nung ingon sa wa ka may nakita nako. Ma'am Rian, sayod ka kung unsay akong estado. May asawa ko ug mga anak. Ug dili ako ang tao nga angay nimo. Yes, Ma'am Rian. Muna'y labing tinuod, dili ko angay nimo. Kay kasado ko og may pamilya nga naglaom nako. Nga misalig nako. Ug dili kay kana lang. Dili ko buot nga maguba ang imo pagkatao. Ug daghan pang maayong butang nga moabot sa imong kinabuhi tungod lang nako. Nga sa ato pa wa ka makagusto nako. Mao ba? Wa ko moingon nga wa ko makagusto nimo. I really admired you. Sukad ko lang ikaw nakita. Unya, Nakagusto ko nimo sa imong pagkaikaw. Sa imong pagka down to earth nga klase sa pagkababae. But, kutob ra diha. Ug kung aduna may labaw pa niini, kana maura gyud nga gipakasama ko ikaw nga akong igsuon. Ug kutob ra gyud diha.
Sir Franz. Gikakos ko nimo. Ma'am Rian, ma'am, Basta di ko bigakos ni mo. Dili ka man kitkaan ako. Bisan kini na lang. Bisan kini na lang. God, nganong nakahimo man ko ato. Kauwaw. Nauwaw ko sa kong kaugalingon tungod sa kong gibuhat. No. Ginoo. Salamat. Salamat kay gihatagan mo ako kaligon. Aron dili madaas sa maong tentasyon. Diyos ko. Naglaom na ako ang akong pamilya. Misalig sila na ako. Busa dili na ko gubon ang ilang pagsalig garin ako. Oy, wala man nag-auto ni Ma'am Daisy nung Grigay. Kana kay wa milakaw. Kalisod kon milakaw siya dong. Idot niya ag-auto. Muli, panington siya na ito balugbog. Kinanggaw ka na sa magkapyot. Wa manggo dong. Sa man na gisulti nimo. Hanggaw na kong daan dong, di ba? Ingon ka sa una. Maong, wala na ko naghinanggaw. Oy. Wa gyud lami pyot. Ay, mayong udod, ang grige. Paingon to ng tikla. Asat por gahitos. Ma'am Daisy sa? Wala mala. Wala na si Ma'am Daisy ng tikla, no? Kita kang wala ang auto ni Bang. Di, wala, yun na. Ah? Lisod sa bugang auto, raywa din ni Piot. Niya na si Bang. Isa ka siyang auto. Pilosopo ba? Tilan. Si Tunggre, ginalang yung tarong dining baya. Ay. Ay. Pyot. No, wala na. Nanawag na po. Kadiyaw, tagdog! Usa gisulti ni ng tikla bahin ni Ma'am Disi nimo. Asam ko no. Ingon ka dong, nga dili ka interesadong haes, Ma'am Dese. Karon. Kinsa ka ba musulti nako ana? Akin sa ko dong. Wala di ka kailangan ako dong. Apyot. Si Apyot ko, oy. Salan, nalimot ka man. Gag. Bitaw dong, labaw tong hanggaw na ko ng tikla kay di ka kung ipangutana nga wala si Ma'am Dese. Mingon man noon nga nakakita akong wala ang sakyanan. Ang mangkunog ang sakyanan ray wala. Unya naas ma'am. Ay, mao ba? Dong. Wa gid mapili ninyo apyot. Pulos gid mo mga hanggaw. At least dong, hindi ako nag-iisa. Dalawa kaming dua. Bida. Pangutan ako nos ng tikla be. Kung nakaluto na ba sa Espanyol to? Aron makakaon na taog maayo ka. Usual, masakit to, hindi ko. Karoon mo nindot na, nindot rin suryahan, no? Kaon. May message. Uy, tawag di ay. Si Greg. May tawag na siya. Oh. Hello, Greg. Kumusta? Ganina rin kung nagpaabot sa imong tawag. Sorry nga karon pa ko makatawag ha. May gamay lang nabisihan. Way kaso, Greg. Ikaw pa. Ako pa magani ang angay nga maikog nimo kay nahasol kay hinuon tungod nako. Nanasagana. Bitaw? Na di lang ta mag-isgot na sing. Munya, wa ko makadisturbo ni mo diha. Basig may kitrabaho ka. Wa, Greg. Lunch break pa? Oh, kung mao na, paglanso na. Ay, nahuman ako lunch. Mirelax lang ko gamay gikan sa akong pagkaon. Okay. Unsa man nakaadto ka sa amo? Oo, sing, dito.
O napaabot ako nila dito ang imong mensahe. Ah, mao ba? Salamat gid kayo, Greg ha. Salamat sad. Basta para nimo, Francine. Basta sa imong pamilya, naaragyo ko. Unya, unsa may reaksyon ni Corina sa mga bata ni Dodot o Miles? Ayaw lang lainas pagsabot, Sing. Pero sultihan talang ka. Ngamurag nalain Diyos ko rin na nimo. Ngamurag wa say maayong buot nimo. Unsa? Tinuod ba ning imong gisulti, Greg? O, Sing. Wa day gihapon siya maka-adjust sa among sitwasyon. Murag wa pa gyud, Sing. Kon mao. Unsa kay maayo, Greg, kung muli ko diha. Ha? Maayo ka ha? Ha? Greg? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!